Children of God, mga anak sa Diyos, nakahinumdum ba mo sa kanta nga Coward of the County? Gikanta ni Kenny Rogers. Unsa man gyud ang tinuod nga kaisog? Ang istorya sa Coward of the County nga sikat niadtong 1980s, naglibot mahitungod kang Tommy nga gitawag og Yellow o Talawan sa ilang lugar. Gitudloan siya sa iyang amahan nga likayan ang away o pagpangdaot sa uban. Ang amahan ni Tommy nga namatay sa prisuhan sa dihang siya 10 anyos pa, misulti kaniya nga, "Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. Now it won't mean you're weak if you turn the other cheek." Sa Bisnisaya pa, dili ka kinahanglan nga makig-away aron mahimong tawgong lalaking isog. Bisan pa nga gidaog-daog o gibuli. Gilikayan ni Tommy ang away, mao nga gianggaan siya og yellow sa ilang lugar nga pasabot Talawan. Apan miabot ang punto nga ang iyang hinigugma nga si Becky gigang rape sa Gatlin Brothers. Pagkabalon niya niini ang tanan nga naluom nga mga pagbati ni buto diha kaniya. Mao nga bisan pa gisaad niya sa iyang amahan ang dili pakig-away. Giadto gyud ni Tommy ang Gatlin Brothers sa usa ka bar nga miresulta sa iyang pagpatay kanila. Ug diha nakaamgo si Tommy sa sakit nga realidad sa kinabuhi. "I promised you, Dad, not to do the things you've done. I walk away from trouble when I can. Now, please don't think I'm weak. I didn't turn the other cheek. And Papa, I should hope you understand. Sometimes you got to fight when you're a man." Sa Binisaya pa, gisaad ko kanimo pa, nga dili buhaton ang mga butang nga imong nahimo. Mupalayo ko sa kasamo kon mahimo nako. Karon palihog ayaw hunahuna nga talawan ko. Ug Papa, hinaot masabta nimo, usahay makig-away ka kung isog ka. Sa Coward of the County, gipakita nga ang tinuod nga kaisog dili lang sa pakig-away kundi sa pagbarog kung kinahanglan na. Ang minsay sa kanta mao nga ang kaisog ug kahadlok dili sayon magdungan diha sa atong pagbati ug usahay ang pag-antos o pagluom usa ka porma sa kusog. Apan adunay higayon nga ang hustisya kinahanglan panalipdan. Ang kanta nagpabilin og pangutana, unsa man gyud ang tinuod nga kaisog. Ug kini nga pangutana nagdala kanato sa ebanghelyo karon. Gipadayag ni Jesus nga siya mao ang maayong magbalantay nga andam muhatag sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga karnero. Ang iyang kaisog dili sama sa kaisog diha sa kalibutan kundili kaisog sa gugma ug sakripisyo. Mao niya ang atong pamalandungan karon. Unang punto, ang maayong magbalantay muhatag sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga karnero. Mingon si Jesus, "I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep." John 10:11. Sa Binisaya pa, ako mao ang maayong magbalantay. Ang maayong magbalantay maghalad sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga karnero. Kini nagpakita nga ang gugma ni Kristo dili limitado sa pulong kundili gipamatud-an gayud sa sakripisyo. Sa kalibutan karon daghan ang mga nangita og leader nga kusgan ug makahatag og seguridad. Apan si Jesus nagpakita nga ang tinuod nga leader mao ang andam mo sakripisyo alang sa uban. Ang iyang kaisog makita diha sa krus, dili sa gahom o impluwensya. Busa ang pag-follow kang Kristo, pagsunod kang Kristo, nagpasabot sa kahinta nga andam kita mo sakripisyo alang sa uban. Ang tinuod nga kaisog makita sa gugma nga dili magpanuko. Ang maayong magbalantay
muhatag sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga karnero. Ikaduhang punto, ang maayong magbalantay nakaila sa iyang mga karnero ug sila usab nakaila kaniya. Kini nagpasabot sa usa ka personal nga relasyon tali kang Kristo ug sa matag magtotoo. Ang atong pagtuo dili lang pagsunod sa mga balaod kundi pag-ilagad jud sa Ginoo diha sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Siya nakaila sa atong kahuyang, sa atong kahadlok, apan nakaila usab siya sa atong mga pangandoy. Ug bisan pa niini, angay natong hinumduman, gihigugma gihapon kita niya. Busa ang atong panaw sa pagtuo mao ang pagpalawom sa atong relasyon sa Ginoo. Kung kita makaila kaniya, mas dali nato masabtan ang iyang kabubuton ug sundon kini. Ang maayong magbalantay nakaila sa iyang mga karnero ug sila usab nakaila kaniya. Story time. Niadtong April 15, 2026, si Cardinal Ambo David, obispo sa Caloocan ug Vice President sa Federation of Asian Bishops Conferences, nagsulat og open letter ngadto sa mga American Catholics diin iyang gi-criticize ang pag-share ni Donald Trump og AI-generated image nga nagpakita kang Trump nga daw mura usa ka savior. Iyang giingon nga delikado ang pagbutang sa usa ka leader sa lugar nga wala di nga para lamang kang Kristo. Ug iyang gihangyo ang mga magtotoo nga magpabilin nga matinud-anon sa tinuod nga magbalantay. Ang iyang open letter, iyang giapilan usab og panawagan alang sa kalinaw nga gipasiugdahan ni Pope Leo XIV nga ang kalibutan karon nagkinahanglan dili og bakak nga kaluwasan kundi tinuod nga gugma ug pag-uliay. Ang iyang open letter nagpahinumdom nga si Kristo lamang ang tinuod nga manluluwas ug dili ang bisan kinsa nga leader sa kalibutan. Ug kini usa ka pahimangno nga dili nato ilisan ang Ginoo sa mga butang o tao nga dili makahatag og tinuod nga kaluwasan. Si Jesus lamang ang atong maayong magbalantay ug diha lamang kaniya kita makabaton og tinuod nga kaluwasan. Children of God, mga anak sa Dios. Si Kristo mao ang atong maayong magbalantay nga naghatag sa iyang kinabuhi alang kanato. Hinaot nga atong sundon ang iyang panig-ingnan sa gugma ug sakripisyo bisan pa sa kalisod sa kinabuhi. Maningkamot unta kita nga mailhan ang tingog sa Ginoo pinaagi sa pagampo ug pagpamalandong sa iyang pulong ug hinaot nga kita magpabilin nga matinud-anon sa atong pagtuo ug mahimong tinuod nga saksi sa iyang gugma. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.